Sa video nga kuha ni Algeriano nga nakapwesto sa ibabaw sa pedestrian overpass sa Barangay Lasang, Davao City, naglinya na ang mga sakyanan sa highway ug halos dili na moaginod pasado alas 9 sa buntag, Setyembre 15, 2025. Resulta kini sa bangga sa bus o water tanker truck nga halos miukupa na sa duha ka lane sa highway. Subay sa report, igo lang nagdrop og pasahero ang bus nga gimanihon ni Rico Pawael Nunez, taga Tibungkod, Davao City, ug dihang palarga na unta kini kalit nga nabanggaan sa truck. Parehong padulong sa Panabo City, Davao del Norte en direksyon sa bus ug truck. Usa ka senior citizen ang driver sa truck nga giilang si Ernesto Nacoa, 62 anyos, taga Agdao, Davao City. Migiya na ang usa ka concerned citizen aron mo divert sa kasugat na lane sa highway ang mga sakyanan. Sumala ni Algeriano, ang uploader sa video, walay tatsa si Nacoa ug luwasab ang 16 ka mga pasahero sa bus. Matod sa ubang netizen, dili lamang kini ang unang higayon nga adunay nahitabong bangga sa lugar. Pahimangno sa mga otoridad, mag-amping gyud permi sa pagmaneho.